nga taga Hingog City, may buntag kaninyong tanan. Hinaunta nga kamong tanan, hinaunta nga kamong tanan, sa mayong panglawas. Kabaskog o kahimsog ng panglawas. Mga ikson, aniya kami, uban sa ako mga kauban nga mga Kristohanon, gikan pa mi sa Cagayan de Oro. O miyani kami din sa Hingog, aron pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Mga ikson, hatagin niyo panahon ang pagpamati sa pulong sa Diyos. Kay ang pulong sa Diyos, kamatuoran. Naingon ang sumala sa Biblia, bulahan ang tao nga mamati sa pulong sa Diyos ug magtuman nini. Mga igsoon, hapit na ang panahon sa pagbalik sa atong Ginoong Jesus Christ. Hapit na. Ug daghan pa sa mga tao ining panahon na nga wala pa magapangandam sa ilang pagkinabuhi. Pinaagi sa pagkinabuhi nga espirituhanon. Mga igsoon, pangandam kamo kay may panahon pa sa paghinulsol. Adunay 5 ka paagi nga ikaw makabaton sa kaluwasan. Una, pagtuo. Ikaduha, paghinulsol. Ikatulo, pagpabunyag diya sa tubig. Ikaupat, pagpabunyag sa Espiritu Santo. Ug ang ikalima, pagkinabuhi nga balaad ug padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Igsoon ko, daghan karong panahon na nga mga tao nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga larawan o mga ribulto. Sultihan ko kamo mga igsoon, di kasilagan kani sa Diyos. Kani mga rawan nga binuhat sa tao. Likayan ninyo kini aron dili kamo silutan sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos matumad. Walay pulong sa Diyos nga napakyas. Ang tanan matumad dinhi sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So, ipangayo sa Diyos nga ang tanan tao magilonsol. Kay hapit na ang panahon pagbalik ni Jesus Christ. Sumala sa ingon sa buhat 17:30-31. Wala na isipa sa Diyos ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Apan karon, isugod niya ang tanan tao sa paghinulsol. Kay nagtagal sa adlaw nga hukman niya ang tibok kalibutan. Mao gana mga igsoon, hapit na ang pagbalik ni Jesus Christ. Ang iyang ikaduhang pag-ani dinhi sa kalibutan, mao ang paghukom sa kalibutan. Kita, mga tao nga nagpuyo dinhi sa kalibutan, hukman kita sa Dios sumala sa atong mga binuhatan. Busa, pangandam kamo mga igsoon, ipangayo sa Dios kanyang tanan ang paghinulsol. Balik kamo ngadto sa Dios nga buhi. Ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga naa nini. Kita, mga tao, binuhat kita sa Dios. Siya ang naghatag kanatong kinabuhi. Ang espiritu nga naa sa inyong lawas. Ikaw nga makakita, ikaw nga makadungog, ikaw nga makasulti, ikaw makaginhawa, ikaw makalakaw, ikaw ang imong kamot makagunit, naa kay salabutan, naa kay pagbati, mao ka na kinabuhi nga gihatag sa Dios kanimo. Busa, balik kamo ngadto sa buhi nga Dios aron dili kamo silutan niya. Kay sultihan ko kamo mga igsoon, maghiskot kita may tungod sa atong kalag. Asa padulong inig-abot sa adlaw sa atong kamatayon. Ang tagsa-tagsa kanato nangandoy nga makasulod sa langit. Apan ang pulong sa Dios nagingon, daghan ang malaglag sa impyerno. Ngano man, tungod kay ang tao masinupakod,
masupilon, malapason sa balaod sa Dios. Mao ka nang hinungdan nga daghan ang malaglag sa impyerno. Mga igsoon, ania na kita, nagpuyo na kita sa mga katapusang mga adlaw. Hapit na bubalik ang atong Ginoo. Usa panganda mga igsoon, balik kamo si Ginoo ug tumana ang iyang gipangayo kaninyo, ang gisugo si Ginoo nga paghinulsol. Balik kamo si Ginoo ug pagpaubos kamo kaniya. Kay ang tuyo sa pag-ani ni Jesus Christ katong una niya pag-ani mo ang pagluwas sa kalibutan. Kita mga katawhan nga nagpuyo din sa kalibutan, gusto sa Dios nga luwason kita kay nailalo man kita sa gahom sa sala. Naulipon kita sa sala. Gigaplos kita ni Satanas sa mga sala. Muna nga ang mga tao din sa kalibutan nagpakasala. Muna ang Diyos balaad. Dili ka makasulod dito sa gingarian sa Diyos kung ang imong kasing-kasing puno sa mga sala. Ang tanang binuhat nga nagpuyo sa gingarian sa Diyos, pulos balaad. Busa, paghinulsol mga igsoon, mura ka na gipangayo sa Ginoo ang paghinulsol o pagpabunyag aron ka pasayloon ang iyong mga sala ug madawat mo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Daghan ang mga tao karon nga nagsimbag mga Diyos. Sulsihan ko kamo mga igsoon, kaning mga Diyos, mga larawan, mga rebulto nga binuhat sa tao, ikasilagan kani sa Dios. Dili kita makalikay kaniya, panahon nga ikaw matubang na kaniya. Inig-abot sa imong kamatayon, ang imong lawas ilubong, madunot. Apan ang imong espiritu, mubalik kani ngadto sa Dios nga mo'y naghatag kanimo. Kung ikaw namatay, ug wala makatuman sa gisugo sa Dios kanimo, dito atubangan sa Dios, ikaw, malisang ka, magkurog ka sa kahadlok tungod sa imong mga sala. Kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot nga ipahamtang sa Dios diha kanimo. Mo kana mga igsoon, mo kana ang pulong sa Dios. Inaunta nga kani nga mensahe pamalandungan niyo gani. Kay ikaw tao ka, ubos ka sa gahom sa Dios, ubos ka sa iyang otoridad kay binuhat kaniya. Angay ka nga magsimba kaniya. Simbahon mo siya, aron himayaon mo siya. Daigon mo ang Ginoo, pasalamatan mo ang Ginoo matag adlaw. Mo gana atong buhaton mga igsoon, kita nga mga tao nga binuhat sa Dios, angay kita nga magdaig kaniya aron paghimaya kaniya. Daghan mga tao karon nga wala mahibalo nani. O mo gana nga gingon sa pulong sa Dios, daghan ang malaglag sa impyerno. Pamatay sa pulong sa Dios. Mateo kapitulo 7 bersikulo 13-14. Nagingon ang pulong sa Dios, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganggahan, kay ang lapad nga ganghaan, ug sayon ang dalan, paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan, apan ang masigpit nga ganghaan, ug malisod ang dalan, paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakataplag nini. Abot pasabot ng mga igsoon, katong mga tao nga nagsubay sa lapad nga dalan, mo gani ang mga tao nga malaglag. Oh, apan ang sa masigpit nga ganghaan ug malisod ang dalan, paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakataplag nini. Gamay ra ang maluwas. Daghan ang malaglag. Mao kana ang pulong sa Dios. Usa timbang-timbangan yung mga igsoon. Kita anamatay kaugalingon nga sakto nga pamuot.
ang ipangayo sa Ginoo sa inyo mao ang paghinusul. Balik kamo kaniya o pagpaubos kamo sa iyong kaugalingon ug sangpita ang ngalan ni Jesus Christ. Ang tinuod niya ngalan kay usama na sa kaudiyo. Ang ngalan niya sa nitong buhi pa si Jesus Christ dinhi sa kalibutan mao nga Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Mao kana niya ang tinuod niyang pangalan. So, ang katuyuan pag-ani ni Jesus Christ dinhi sa kalibutan mao ang pagluwas sa kalibutan. Kay kitang tanan mga tao na ilalong man kita sa gahom sa sala. Nagingon ang Ginoo sa pulong sa basahon sa Juan 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod nini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabatoy noon sa kinabuhing dayon. Muna ang buot masabot ng igsoon, gusto sa Diyos nga ikaw makasulod sa gingharian sa Diyos. Gusto niya nga ikaw maginulsol ug mubiya na pagpakasala. Kay ang matuod nga paghinulsol mao ang pagbiya sa sala ug pagkinabuhi nga matarong. Di kayo ang mga buhat nga mga kahilayad, mga dautang bisyo. Kay kining atong lawas mga igsoon, templo sa balaang espiritu sa Dios. Busa ayaw ninyo ugaw-gawi inyong lawas. Ayaw ninyo ugaw-gawi inyong lawas. Kay templo kani sa balaang espiritu sa Dios. Mo kana mga igsoon. Ug so si Jesus Christ miyani sa kalibutan aron pagluwas kanato gikan sa ato mga sala. Oh. Nanaog siya gikan sa langit. Ang atong Ginoo Dios siya nga espiritu, dili siya tao, espiritu siya. Balaan ug gamhanan nga Dios. Miyani siya sa kalibutan, nagpakatao siya dinhi sa kalibutan, pinaagi siyang tawhanong inahan nga ginganlag Maria. Si Maria, tao siya, sama kanato. Dili siya Diyos. Tao si Maria. Oh. Dili sa Diyos. Usa sa kabatan-ong babae nga putli o kasing-kasing. Nagbaton og pagtawod o kahadlok sa Diyos. Nagtuman sa tanang kasuguan sa Diyos. Usa-usab siya kabatan-ong babae nga ulay. Buot pasabot nga wala pa siya sukad makasinati og pakigilawas sa usa ka lalaki. Tungod nini gipili siya sa Dios og pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo si Maria nagsabak kang Hesus og iyang gipanganak. Mao kana nga si Jesus Christ na tao dinhi sa kalibutan. Nagbaton siya tawhanong lawas, tawhanong kinaiya sama kanato. Apan ang tibuok nga pagka-Diyos, anaa kang Hesus sa iyang pagkatawhanon. Tao siya, apan Diyos siya. Mao kana ang kamutura mga igsoon. Miyani siya dis kalibutan, aron luwason niya ang mga katawhan sa kalibutan. Pinagi sa paghalad niya sa iyang kaugalingong kinabuhi dito sa cross. Yang gihalad ang kaugalingong kinabuhi dito sa cross. Aron pinaagi sa iyang balaang dugo, mapasaylo kita sa tanan natong mga sala. Mo kana mga igsoon. Ang tanan nga mutuo kaniya ug magtuman siyang mga sugo maluwas apan ang dili mutuo silutan. Igsoon. Mo na ini higayon igsoon. Adlaw kini sa inyong kaluwasan. Balik kamo sa Ginoo og pagpaubos kamo og paginulsol. Tumana ang gisugo sa Dios kaninyo. Tumana ang 5 ka paagi nga kamo makabaton og kaluwasan. Pagtuo,
pag-inulsol, pabunyag sa tubig, bunyag sa Espiritu Santo, o pagkinabuhi nga balaan, o padayon sa inyong pag-alagad sa Diyos. Daghang salamat mga igsoon sa naminaw sa among pulong sa Diyos ug inaunta nga kamo panalanginan kamo sa Diyos sa tanang panahon. Daghang kay salamat.